Suportahan ko sa vlog nimo. 1 in 3 grams. Okay, maadjong adlaw ninyong tanan og welcome back to my channel. So for today's video is magluto tag mga Filipino foods, so mga ultimate nga favorite simple foods sa mga Filipino, especially sa mga Bisaya. So first nga atong buhaton is ang kinilaw, kay paborito jud namo jud no ang kinilaw. So first nga gibuhat no is galuto ko og kamote. Kay mo jud ni pinaka the best nga i-partner nimo sa kinilaw. Kay nakapalit man kog very fresh nga presko jud. O fresh na gani, presko pa jud. So very fresh nga yellowfin tuna. So I think yellowfin tuna jud na siya. So makita jud niyo nga gapuwa-puwa jud siya sa kapresko no. Murag makaingon jud kag sa neighbor siya karning baka. Di ba? Pero na pa jud murag mas pink jud ani jud ganahan jud ko nga makapalit adto, pero murag di sa mo jud ko makatunong anang ga pinkish nga tuna. Pero baw lang pug asa ko makapalit ana sa buhol jud kay na ako'y makanan usahay nga na ilang tuna nga gigamit sa kinilaw is very pink kaayo. So asa dyan nila gipalit ning tunahan ni kay kasagaran pag makapalit ko sa merkado inani na jud. So next ana is atong gi-slice og into small cubes nga ato ang tuna kinilaw kay para jud maton jud nato ni siya og dali, o di ba? So og mga kinilaw ra gani na nga mga mansi-mangsi, mga bangsi, awa jud ang kumuton og kadaghan kay langsa mo guna sa mo nga isda, pero kani siya nga klase nga isda. No need na mo siya kumuton basi pagkanon na mo siya rin okay na jud kaayo kay mukaon magani kog hilaw nga tuna kay kana daing sushi. Wa naman ay timpla-timpla. Imo ra man ang ipatong sa luto nya imong laumon, o di ba? Mas hilaw na siya. Pero kani si kay very Filipino man ni siya. So mag-prepare tag iyang mga lamas, mga sagol-sagol kay para matawag jud siya og ultimate Filipino food, o di ba? So first nga gibuhat na to ani is gaad-ad tag mga panakot, sibuyas, niya ga-prepare pud ta og kanang cucumber, kamatis kay para jud inigpaak nato sa kinilaw unsa napoy murag mo piti-piti ba kay crunchy ba ni atong cucumber no. Unsa next nga buhaton nato ni ato ani siyang kumutan og kanang suka. So murag makasara na ko ni siya gikumutan kay okay na gani nga dili jud mo na kumutan, pero kay Pinoy man ta kumutan jud nato ni. So after natong gikumot na siya, awana na siyang sprinklean og mga luya kay para ang luya murag mo anjo ba mo tapot sa iyahang kapanitan char. Unsa sibuyas awa jud nagiusa-usa jud kumot-kumot gimix-mix ana gimikos-mikos atong kamot kay para mo tapot jud siya kay kitang mga Pilipino ganahan sa mo jud tag isog ang mga spices and herbs, di ba? Unya agi asinan, unya gibutang natong lato, aw mo na siya gitawag natong kinilaw, mo na kinilaw. Pero wa gani na siya mga lasa-lasa, aw sushi ray tawag ana, di ba? Kaya ang sushi itunlo ra man na sa tuyo, binali po ni mga Japanese no, kita itunlo na to suka el tuyo. So manang mga unata kay murag lami sa mo jud basta kinilaw no, mas mulami jud ang kinilaw pag daghan ang mga on, pag gatapog kanang gaalirong ba, di ba? Tarakimas. Mo de tining. So the next day atong lutoon na pud iskabitsing tilapia. So maghisgot gani tag iskabitsi no. Wa jud koy laing mahunaw-naan nga the best nga imong iluto sa iskabitsi kundi ang tilapia. Bawo nga no, mas the best jud ang mga basta mga sweet and sour. Mura jud ni. Para na mo jud ni ang pinaka the best nga isda para sa iskabitsi kay ang ko mga tuna-tuna, mga tulingan. Lahi ra maglasa, mura mag dili mahurot ang tulingan, o di ba? So first nga gibuhat nato ani sa ato ang gipanguan na siya kaliskis kay dili magbuto-buto ni siya nigpirito pero mabuto gihapon ni siya. Unya giasinan, unya mura gi-slice na iyang kilig kay para jud wala ra sa design charis. Di ba? So giasinan jud na siya kay para jud banot-nuot sa lasa. Unya mag-prepare na puta sa iyang para sa iyang sweet and sour. So mayon tag iskabitsi sweet and sour na siya. So magbutang taog kanang carrots, unsa kaning tawag aning bell pepper ba? So tawag ani kanang sili atsaw unja magbutang putag sibuyas, ahos, unja luya pod kay mura ba dyan ni siya og kanang hanghang nga aslom-aslom nga tamis-tamis sweet and sour gani. No unsa magbutang putag kamatis daghan jud kay ang di ba ug sa iskabitsi magbutang man jud og ketchup para mas flavorful. Wah, para mas kuan jud siya ba, mas not ang lasa jud. Butang jud natong daghang kamatis para nunid na magbutang ketchup, gamay na lang, di ba? Unya next nga gibuhat is gaprito sa taas ato ang tilapia nga mo jud ni pinakakuan og mga luto-luto kani mag deep fry jud. Murag zukog magkuha na lang mag-helmet ko. So after ito nga naluto natong tilapia nga dapat patustigon jud siya no kay para jud lami jud sa inig kikit-kit nimo sa bukog unza. Imuha nang panggisahon tong imuhang sibuyas nga very marami. Unza ahos, sili, kamatis, carrots, ipamutang na siya tanan, i-mix-mix na siya.
Unsa pagkahuman nimog mix ana gibutangan din to siya og kanang tawag aning wano mapakita di ang suka basta gibutangan po na siya og pineapple juice giapil na lang pud ang chunks okay pwede misayang unza ag katong tawag aning ketchup o tangan pa jud siya kamay and after all ana is gibutangan to siya tubig para mo nagdagan-dagan ang sabaw unza butangan pod nato og kanang cornstarch kaya para pampalapot kay mo man ni siya ang tawag aning signature sa escabeche dapat lapot-lapot ang imuhang sauce o di ba unya i-plating na nimo na siya banigan sa nato na una kay para pod makatug jud og maayo ang tilapia wow unya pagkahuman garnishan dayon og kanang tawag aning kanang tawag ana sibuyas dahon nga giad-ad unya kauna mga unsa ta So mura jud ni siya og kanang Filipino foods cooking in 1 week. O murag wa na jud mi kanon sunod semana ani kay gidungan-dungan man mo pangaon rong semana ha. So ato na pong kanon rong adlaw is kanina pong pusong saging nga gikuha ning papa adtong punuan sa saging lisod pog punuan sa mahogani di ba so ato na ni siyang gipanglarot tong katong puwa pa bitaw iyang panit hantud nga murag muputi siya imo na siyang ad-adon nga murag sinampay na kay humok na mo na siyang apart nya gahi pa baya to siya so ato na siyang pang ad-adon into small pieces and after ana iguran nimo na siyang asinan unza ato na siyang kumuton kay para mulabas ang iyang duga mura ko pug kanang magluto tag ampalaya bitaw kumutan bitaw po na nato kay para mo labas ang iyang excess water wow di ba so ang tawag ani nga dish is mura ra ni siya og kanang ginisang pusog saging mura jud ginisa stir fry kay wala man na siya other special event di ba dili pwede man pud siya mo nimong bula-bula pero magkuan man ta karon maghinalang man ta karon nga manok so kani siya murag side dish na lang tong pusog saging so kaning atong manok pinalit nato ni siya tong silingan no kanang inigdungaw no anang lababo silingan na mo inigtawag no ingjo ko nga tagay kog manok ana lami man nilang manok gud kay kanang tinangkaw nilang manok o arang hinluad sa mo jud unya inatiman jud ba nya kami kay wa man gud mi manok gud kay panganog iro mo nang og mukha umig manok mamalit pa jud mi sa silingan kay mas gilab man namo ang iro nahala pag antos mo nya karon gigisa na nga to ang pusog saging so aho sibuyas ra jud na siya nya pamintaan nim butangan mo oyster sauce nya gusto kag marag mas mupuwa-puwa butangan pa naman siya og kanang sawiti para jud murag attractive ang color pero og okay na kana okay ra pud og toyo oyster sauce ra nya pagkahuman ana gakumot na pug kuog kana tawag aning lubi kay maghinalang lagi ta mo yung taghinalang ginataan na siya nga manok nga gitawag raw hinalang kay silihan man nato so gihugasan na tong manok nga gipang slice na ho unya gigisa una ang panakot gibutang ang manok gigisa-gisa unya mura gipakipos-kipos na siya bagi tawag anang mura gipalabas gud ang tubig busa nato gibutang nga to ang ikaduhang kumot mo to siya ang last eye sa lubi unsa ana na siya latan ana na siya magluto na ang manok ana niya gibutang na agba nga ag iyang mga panakot mga sibuyas ahos unsa pa to mga luya nya pagkahuman ana pagkaluto gibutang na pud ang ispiso ang first kumot jud no so dili na nato kusgan sa mo ang kadso light lang unya gibutang na pud ang kamunggay unsa ang pinaka the best event jud ani sa hamutan di jud nato na matawag og hinalang kung way hamutan o di ba unya sili day pod kay di pud nato na matawag og hinalang nga way sili tawagan ni siya hinalang kay halang-halang o di ba unya butangan po na siya og sawiti dapat jud nay sawiti kay okay ra pug way sawiti pero kaming mga Bisaya or usually sa among lugar jud og hinalang dapat na isawiti so na mga una ta tarakimas di pa ta mag and that's it kay napay sunod ani nga luto So pag humana mo pangaan og paniudto na kuno na ko nga magluto di kog labig karon kay daghag sobra to ang lubi. So first nga gibuhat no ani is naglata ko og daan og kanang sago kay para i-mix na lang naman ang unja ini kaluto na sa kanang labig unya gapanit pug ko og kanang tawag aning kamote. So mura jud ni og magama gani kog labig no or binigdit very simple ra jud as in. Mo jud ni siya ang labig nga nailhan no sa pagkabata pa kay kanang magfeeding bitaw kanang magfeeding mo jud ni siya color puti nga labig nga kanang simple ra ang ipangsagol gabi kanang tawag aning kamuti unya saging jud ang pinaka favorite jud nga tawag aning i-mix nimo sa gabi sa labig kay ganahan jud ko kay murag siya jud ang mohatag og compliments kay tamis man gud ang saging no so basin paggamay ra kayo imuhang ikamay unsa tamis ang imong saging na perfect jud na siya so naluto na tong sago nga colorful rainbow color na siya kay para purog attractive para tong labig unsa no kay imong katong labig puno pagkabata am sa una kay way ka sanggo puning labig na butangan magkamunggay maglibog-libog labig ba ni siya or ginataan unya karon pagkalata patas ato ang
tawag pilit kay nag-an man ta naglita man tag pilit no, gibutang na siya agatong last ay so makita nimo nga murag nadaghanan ra jud siyang pilit pero okay ra ni sa kay ganahan kog inaning labig nga daghan og pilit jud kay para daghang unod kay di kay higop-higop ra. Ingon putag sani ba ni siya oy tubig no, so kung man ana is gibutang na puno ang kamote ug ang gabi, so gilata na puno na siya ana. Once nga malata-lata na pud ang gabi ug ang tawag aning kamote kay mura man nagmoy kanang gahi-gahi bitaw nga texture sa atong ingredients, ibutang na pud nato ang unsay sunod nato ani ang saging ni Sharon. Oh tama ko di ba? So ang saging kay maluto ra man gud na si Zaog kanang basig kanang tawag anang karidyo ra nga pagkabukaw maluto na siya dayon kay dali man maluto ang saging. Nya pagkahuman ana ibutang na nato dazon ang ispiso. Umo na siya atong final touch, o di ba? So makita nimo ana nga ana na jud nga nagkasabaw jud siya daghan. O nya kuhaan na nimo og kaju kay para dili kayo nga murag paspas kayong maluto. So light na lang nga kaju. O nya gibutang na no ang sago nga colorful. O di ba? Mo na siya ang labig. Mo jud ni siyang labig nga ang nakamak-an jud niya. Karon ra ko nakahibaw sa mga labig karon nga daghan na mong isagol di ay napatong murag lingin-lingin nga sa nito. Napay mga daghan na color violet di nga labig. Karon pa ko kahibaw nga na di violet nga labig di ay unza butangan na nanto na siya kamay o nya serve na dadzon, o di ba? O nya first natong taga nato anis atong silingan kay dadto ba ko ni palit sa ilahang manok nga very fresh and very hinlo, o di ba? Hinlo sa mo jud ilahang kanang ilahang tawag aning magilahang manok kay kanang pilang semana siguro natong gitangkaw gilaming kay ara jung ko ana. So mo natong tagaan walang ko ka video ani paghatag kay gadali-dali na nakairang inita sa muna gitabok ra na kay mga few step ra man na pwede ra gay nag-aong iduho ra tong kalibunan pero lain po sambog sa kalibunan kay na ang amora mong partition kay kalibunan ra manggod mo nang gilibot ra no. So na mukaon na pug ko, di pa na siya mo andats it's kay magluto pa pug ko. Hindi ko man ani, so itadakimasu. So mo jud ni siya ang proudly represent nga pagkaon sa mga Bisaya, o nga simple ra jud mo jud ni siya ang lawuoy utan nga gulay no. So basig sani ra jud imong ipangsagol ani nga klase nga sudan jud aslaw mura ra pabukawan ra mo ni siya asinan jud. Nya importante na butangan lang jud mo na siya og kanang mga panakot o nga mga pangpalasa mura jud na siya. Nya karon gabutang ko og gabi ani gilat-an no una kay nagkuangan ang alubati kay lami man gud ang lawuoy pagdaghan sa mong alubati kay di ba kamunggay man na anya alubati nya gibutangan pa jud og pitsa bisag saan ni nagipamutang no ani nya agakuangan man kog alubati. So diri na lang kuning banat sa gabi kay para mura jud mas lami mo kuto murag lapot-lapot pud siya gamay ba inana. Unsa karon pagkahuman og kalata na sa gabi gibutang na no ang other hard ingredients like katong kalabasa sani pa to nya pagkahuman ana hawan-hawan sa kusang kamunggay unsa gibutang na pod ang okra ug ang talong. So daghan sa mo jud na siya sagol jud niya kato ng mga leafy vegetables kamunggay kato tangan po no gamay nga pichay pod kay nampo mi pichay kuan ra jud ni siya fresh from the palibot, o di ba unya partnera nato ni Zaog sinugba nga buwad nga putput na paborito jud ni putput nga buwad jud tungkab jud ang bahaw ani pero mga magbahaw kung na may bagong dinungag char di ba. So mahaon na ta and that's it. This is Miss Cynthia.